Mga skilled sewer nga taga Sugbo mao'y labing pinangita nga mananahi sa nasod sa Japan. 43 ang nakasalmod sa qualifying exam ug sa trade testing isip rekisito silang pagpanarbaho sa Japan. Siloan meron din sa report. Sa PESO, kon Public Employment Service Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipahigayon ang pag-fill out sa mga application sa ilang panarbaho. Sa atubangan usab sa PESO Lapu-Lapu City, gipahigayon ang qualifying exam. Gipahibaw ni Butch Alcazarin, Vice Presidente sa usa ka recruitment agency, nga walay gasto ang mga applicant kung madawat na sa trabaho. Mugasto hinuon ang mga applicant sa ilang medical exam nga laing requirement kung madawat na sila sa trabaho. Pag abot nila sa Japan, usa sila i-deploy sa ilang actual work, naapa sila upgrading training for about month. Sa usa ka buwan nga training na unya didto sa Japan, makadawat og 50,000 pesos nga allowance ang mga sewer trainee. Hinuon ang 50,000 pesos, limpyo na nga suhulan nga dawaton sa mga sewer. Kung daghang pang overtime, mutaas pa na. To as high as 75,000. Usa sa applicant, si Melody Canupin, taga Upper Tabuk, Mandawi City, Minyo ug may tulo ka mga anak. Napo katuig na siyang nanahi sa usa ka planta sa MEPS alang sa i-export nga mga branded clothing. Kanang future savings para sa mga bata. Tulo. Sagad sa gibansay sa tahi sa Manpower Office sa Dakbayan, nakatrabaho og mga planta sa MEPS. Ya karon ni ari lang mi para mo assist ani para testing para ngadto nila sa Japan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.